Hi ladies and boys, ako si Bay Gamay and welcome back again dari sa tong YouTube channel o kini ang audio story with Bay Gamay. Before nako basahon ang atong confession karon, daghang salamat kaayo sa mga nag-subscribe o sa wala pa naka-subscribe, palihog og subscribe sa tong YouTube channel og palihog na lang pug og tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og syempre kung naay mga reactions, comments, shoutout, pwede ninyo na nga i-comment down below. Kaya ato na siyang basahon sa sunod nato nga confession dere. Og syempre atong i-special shoutout og thank you ang ato ang sponsor karon si Miss Hana. Salamat kaayo sa iyang pa-Gcash karon. Miss Hana, salamat kaayo. Og syempre kung gusto mo nga ma-sponsor, tanawa lang dara sa may description box below nga akong Gcash. Or pwede po ko ninyo nga i-message kay base na mo yung mga business or bisan unsa nga gusto nga i-promote, diba? Share. Og ladies and boys, loves, aniyan na ang part 2 sa confession nga mukbang. Once a mistake has done repeatedly, it is not a mistake at all. It was one's choice. Sa moto bay gamay, nga I sneaked out, nitakas yun ko. Sa kong nahuna, it was just a one night stand, ug dili na siguro mausap. Pero gagajud ko bay gamay, kay ang laki sa akong amiga, akong gipatulan behind her back. Many of you might say nga bigaon kay ko nga pagka-amiga. Okay ra nga i-judge ko ninyo kay tinuod man sad. Anyways, after sa nahitabo, wala ko nag-text sa iya kay dili lagi ko gusto nga mag-una-una sa lalaki. Kay kabalo ko nga maybe after what happened, siguro maglayo nako sa iya. Pero unsa mang hitabua kay nag-text man noon ang amaw. Hana siya nga, gitakasan jud ko nimo ba? Good morning, be. Unsa namang hitabua nga nagbebe naman ni sa kuha. So ako po yung reply, mingon ko, nga morning po be. Sorry kay mag-abot manggod ang akong uyab. O wala na, bebe na jud ang amoang tawagan. O man lang siya nag-ingon nga magbuhat ta og tawagan. Nagbebe man diretso. So moto nga sige na mi og text. Wala din may ga-exchange yung name sa messenger kay basig if magkuyog ming upat, basig mag-chat siya og mag-pop out. Wala ba mi nagpahibalo nga nag-communicate mi. Sige na mi og text, niya sige siya og update siyang work, nga nagaon sa siya og maupod akong ginabuhat sa iya. Niingon day ko sa iya nga ako ang gi-open niyang phone ug ako ang gi-delete ang videos and pictures. Ana siya nga maroa jud nimo eh. Pero be, naapag yoy nabilin nga video. Kato nga, naka-dog style ta. Hot kayo ka. Na-shock dayon ko eh. Ahakalig eh. Kay gibutang di ay niya sa laing folder. Sus, ka-bright na lang jud sa pulis. Oops, naingon na hinuon ako iyahang word. Oo, police day siya. 26 na iyahang edad. Then one night, after work nag-invite si Dan na mag-shot. Sus kanay si Dan ba? Dili jud ko tantanan hangtod dili makaisa sa kuha. So nag-shot na mi. Nagabot si Christian og dako kayo iyang smile. Kana ganing naa kay gibuhat na kababalaghan. Tas pahipi og pasimple lang kay basig masakpan mong duha. Bay gamay. Iyahang mga tutok, grabe yun. Iyang smile, kagara. Mag-joke na siya gamay, then katawa din ko bisag corny kayo. Sa mga to, nga shot na mi. Medyo hubog na ko pero kaya pagod. Sa apartment ni Dan day may nag-shot og naaman pud good siya mapalitan og ilimnon, bisan og liquor bandari sa mua. Dayon nagadula day mi og baraha ato, so medyo nalingaw pud ko og grabe akong pasiyaw. Dayon taod, niingon din si Karen nga adto ta sa airport. Pero niingon si Dan nga didto na lang ta sa may tambayanan namo dati sa daplin sa dagat. So walay langay-langay, ana din ko nga tara. Og abtik ayo kapunit sa baso og sa pitsil nga gibutangan og ilimnon.
Sakay naming upat sa sakyanan ni Dan. Kusog kay kadagan si Dan bay gamay. Halago talaga. Alas 10 na magudto, unya wala na kayo yung mga sakyanan sa dalan since curfew na. Perte na mong katawa, sound trip, grabing lingaw-lingaw, pasiat, ug kiat kayo me. Nya habang ga-road trip, ga-shot pa jud me. Pero ayaw lang saba sa DOH siya, basig makapisota. Bitaw, pag-abot sa daplin sa dagat, unwind dayon me. Padayon og shot. Tama day bay gamay. Gamay ra kog alcohol tolerance. Dali ra kayo ko mahubog. Kusog ra ko mag-go sa inom pero kusog kaay ko magpas. Moto nga perti na nakong kiata. Hubog na sad. Pastilan. Atik-atik din ko nga ako'y pili sa tugtog sa Spotify. Pero ni diretso bitaw ko sa gallery ug ako ang gipangita ang iyahang giingon nga video. Aha ka. Naa di ay. Dali-dali din ko og pislet sa delete button pero bag-o pa nako na pindot ang delete. Gikalit dayon nagbira ni Christian iyahang phone. Nagnisir ako. Aha ka ligi. Naa di ay. Ana din si Dan nga kinsa tubay. Mitubag ra pod si Christian ay bagong skandal. Dan mi katawa. May gani bay gamay kay nakatalikod ko ato. Unya mao na to. Nagtawag akong uyab, nagpalayo ko gamay, unya natingala na lang ko nganong nagpaduol naman si Karen sa kuha. Ana siya nga mag-uli na daw me ug dili daw siya pahatod kay Christian. Ug sa ako daw siya matulog. Mao to nga nanguli na me. Pag-abot sa apartment, kitchika din me. Ana din si Karen nga. Nagbalik man sila siyahang uyab fay. Ug ma-feel jud nako nga nasakitan siya. Ug ako siyang giingnan nga suskar. Ngano manggod nga nagka-feelings ka siya ba? Giingnan na biya ta kadaan ha nga nawong ato kay dili kasaligan. Daghan gurutog babae. Mo na explain nako siya ha. Abi ba nako og biga-biga ara nang ila nganong naa na may feeling. Then fast forward, mao to. Kuyo gihapon Manila kay lagi barkada mi. Kaon sa gawas og shot na pod. Sas, basig makaingon mo ha nga palahubog ko. Dili ko gagasto bay gamay kay medyo tihi ko nga pagkababae. Dili ko gagasto sa laag pero sa pagkaon kana mo gasto ko. Pag humana mo og shot, gihato dayon ko ni Dan og nakauli na pod si Karen. Ug sa dihang nag-text si Christian. Mingon siya nga be, adto ako dere sa O Church. Room 106. Ahaka na ni Ron. Dugay kay ko nakareply. Gaduduha pa ko. Almost 11 naman good. Late na kayo. Yan ako nga. Late naman kayo be. Duty pa ugma. Ana din siya. Nga ihatod ta kasi mohang work ugma. Pagdala na lang og uniform daan. Halaka, nabuang na gid ni. Kalimot ko. Ni oo maday ko atong time nga niingon siya nga. Fubo na lang ta please. Ingon pa nila, kung gusto may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Kay gusto man pud ko kay tungod lagi kay bigaon ko. Dili na ta magpaka-perfect oy. Tanan man guro ta, may uwag. Sumoto, nag-andam ko sa akong mga butang for tomorrow. Nag-grab ko og taxi padulong sa O George. Pagsulod, gisugat dayon ko niya og ice cream. Since ingon ko nga gigutom ko. Iya akong gihag og higpit kaayo. Kanang hag nga murag dugay na nga wala nakita. Sige mo og kita pero dili may makasolo do. Igo ra sa pasiplat og mga kidhat. Sumoto nga iyahang gi-open ang solo nga ice cream nga Rocky Road ug nagkaon mi. Nagpalit siya og mouthwash, water ug ice cream. Pinaghandaan jud ang laplapan ug mukbang karon. Giona mo ang TV. Nagtan-aw mi while kakaon og ice cream. Gihubo niya iyahang sanina kay igangan daw siya. Nakasandig siya sa dingding. Ug ako nakasandig siyang dugan. Murag mag-uyab ligi.
murag mga korek. Ginasuklay-suklay niya akong hair gamit iyahang kamot. Katutok siya sa kuha. Tapos kiss sa ako ang ulo. Sos, pagkaigat na lang yun na ako. Basta pildi jod ang mainlaw. Sa mao to, nibakod ko gikan sa moang plastada. Ug akong giatik-atik ug tagak ang ice cream sa iyang dughan. Tapit sa iyang tutoy. Ug dito na bay gamay. Ako adjod nga gimukbang iyang dughan. Ako ang gipadaplin ang ice cream ug hinay-hinay ug mukbang iyang dughan. Tilap kaayo. Halata kayo nga ganahan siya kay ni tindog og samot ang iyahang tore. Perti kagahit. Ako dayon nga ginayhinay og tanggal iyahang bakos. Ug tanggal sa botones. Ug ako adayon nga gibaba iyahang zipper. Unya, giundangan. Nag-smile ko. Ug ni-smile siya. Ug siya na mismo ang nagtanggal sa iyang shorts ug boxers. Ako ang gigunita niyang tore ug hinay-hinay na gimukbang. Nakapanggahi gyud siya kay ana siya. Nga bugnaw daw kayo. Alangan kay gikan man ko nga nagkaon og ice cream. Wala pa jud ko natagbaw ug akong gibutangan og gamay nga ice cream ang iyang tore. Ug nisamot jud siya og kawild kay ana pa siya. Nga lami daw kaayo ko tanawon. Wala kagwanta ang buweng ni balosan. Iyahang gihubo ang ako ang sanina. Wala mo ko nagbara ato since dili man pod kaayo dako ang ako ang dughan. Ug mo to iyahang gibutangan og ice cream ang ako ang dughan. Ug iyahang gimukbang. Perte judi ay nga bugnawa. Aha kalige. Mura man pud ta og si Christian Grey ug Anastasia Steele oy. Hangtod mo na tubay gamay. Nagtsula mi nga dugay kayo na human. Aw, sukol jud baya ko gilamutakay og usa ka oras. Bitaw. Habang gitsula mi ginamassage po niya ako ang miming. Ginapangita guro niya ang akong panuhot dito. Aha ka. Matubay gamay nga natukhangan jud ko. Patalikod, pakilid ug patubang. Ato nga time gipakuskan jud namo ang volume sa TV ug ana siya. Nga ayaw na pagpugong sa imuhang kipati pe. Syagit ug nalamian na ka. Hasta jung sabaan ako lagi. Tanang pamalikas ako anang gisambet. Me harder babe. Harder. I want it hard. Isagad baby please. Isagad. Og nigara pod siya og sagad. Og sapit na siya ana siya. Nga be. Asan ako igawas? Ana dayon ko. Nga isulod babe please. Isulod. Og perting puto ka lagi sa sulod. Hahak na ni Ron. Pag humaniya og paggawa sa sulod, wala pa jud niya gitanggal. Nag-rest pa siya kadyot sa kontaw. Unya, gitrapuhan akong singot sa nawong og liog. Yatong taod, nipangon nami og nag-una ko og sulod sa CR. Pag-abot sa CR, ako adayon niya giutong. Most girls knew about this. Naginsin na lang ko kay lagi, wala ko nagapasulod og laing duga. Pero ambot, I haven't experienced this thrill before 5 years ago since our first make love ni Aaron. Nag-smile na lang ko. Dayon, gipaagas ang shower. Gion dayon ang heater kay perti man nga tugnawa. I am still fully naked. Nagutubang ko sa salamin ug ako ang gitrapuhan ang moist sa salamin. Ug nakita na ako si Christian nga nisulod ug naa na siya sa kuang likod. Gihipos niya akong buhok. Gikuha niya akong tali nga nasa akong kamot ug gitali ako ang buhok. Iyahang gikares ako ang shoulders. Iyahang gibaba iyang kamot. Padulong sa nagpula pa nga mimi. Ug napaginhawa na lang ko og lalo. Habang ginadikit niya iyang basa nga lawas sa kuha. Ginakis niya ko sa kong ears.
ug ako gasmile. Unya iyahang gihapak ang akong bat ug medyo kusog siya. Lakara lagi ang 5 fingers. Moto ang bunal nga lami ug dili dapat hilakan kay lagi lami ang spank. Wala pa jud ay natagbaw ang amaw. Gisulod na pud niya iyang espada ug gibayo niya og hinahinay nga sagad. Moramig ay hap og 1, 2, 3. Kay naa joy pit tagabayo. Nakaharap mi sa salamin habang gaagas ang shower. Hot kay mi. Ug ang next boto sa kwadyong baba. Like, never pa na ko to nabuhat in my entire kabiga kay lagi ugawan ko. Pero pagabot siya ha, bigaon kay ko. Perte jud na kong igata. Murag dili na ako. Paguman ato kay nag-rest na mi. 2 a.m. na to. Ako dili pa ko makatulog kay lagi dili ako ang pudar. Unya, wala pa joy signal dito nga room. Ahaka na ni. Pero si Christian, perting haguka while gagakos sa kuha. Kadel kayo. Akong gigunita niyang lips. Pula kayo og lips ang amaw eh. Halami kayo paak-paakon. Unya, ginatutukan lang nako siya. Ahaka. Pugi apod ani niya kay. Tangos kayo og ilong. Halami kayo eyebrows kay baga og ihang mata. Lalom kayo. Hala, ngano man ni Faye, dapat dili ingon ani. Ayaw pagpailan. Pagmata nako, tulog pa kayo siya. Mura jud og perti ang kayod. Nagkiyod na ito. Nabitaw. 7 a.m. na, ako siyang gimata o gikiss og hugs. O ginakusi-kusi o gihinay ang ihang nawong para makamatas siya. Iyahan na hinuon kong gigakos o higpit kayo. Ug ko, nga morning be, bangon na, work pata. Nag-smile lang siya ug nagsulod sa CR ug nag-gargle day naligo ming duha ug para productive ang day, naisahan na po. Kalagi. Late na kayo ko ug dali na ko og himos. Wala na ko nakapangarte sa kuwang nawong. Nakaskirt man ko ato maong ako nga ayaw na lang ko ihatod. Mag-taxi na lang ko. Kunya nag-agree po siya kay basig malate na po siya. Pagawas na mo sa room, pusot-pusot ang mga messages. Ang uban gikan kay Dan, sa akong uyab o sa GC namong upa. Mingon si Dan nga morning, anak po si Karen nga morning. Wala lagi nag-online ang duha. Dili po na ako matawagan si Faye. Dugang pa ni Karen. Asa kaha ning duha ba? Basig nagkuyog ni. Anak po dayon si Dan. Anak po din si Karen ay sana all. Nagkatawa na lang gyud kog basa silang message kay tinuod man gud. Kalagi. Ana din ko nga morning. Taod-taod nag-chat pod si Christian sa GC. Morning. Nabuing na ni halata kayo. Unya nag-private message din si Karen sa kuha. Nga na siya. Nga ganina ra daw siya nga sigig tawag sa kuha. Dili daw ko makontak og same po daw kay Christian. Pasumangil din ako nakaron lang ko naka-open sa kong phone. Kaya wala na ko na charge kay lowbat. Ambot og nipaak ba siya sa kong pasumangil. Bahala na siya. Pagkahapon ana, chat din si Dan sa GC. Magklaruhay daw tabi. Unsa jud ay taninyo tanan ani. Naalang ko'y nabantayan ba? Dugay na. Mianapod ko, nga barkada ramantang tanan, di ba? Wala na. Nagsugod na siya og yaw-yaw sa GC og niingon nga dili na lang daw may madayon sa mong outing since nagplano man unta mi nga mag-beach mi upat. Nag-ingon din si Karen na, "Huy, dili ta mag-ingon ana. Naaday dapat kasalosan." Naa guro joy nabantayan maong ingon ana. Hanadain ko nga wala manggod. Paraning nga radyod kayo mo. Pero kami ni Christian sige na mi og chat-chat. Nag-exchange na dahi mi og name sa messenger kay mangayo man siya og pictures sa kuha para mangayo og update. Sige na mi og chat-chat og ginakansyawan namo sila nga mga praning. Dili man ka mo uyab ni Karen ba? Nangutana ko niya para maklaro ang tanan. Ingon siya nga dili daw og wala siya plano nga panguyaban si Karen
Kay nagkahinay-hinay na pud siya og discourage kay Karen kay medyo hambugera daw og dili gusto magpalabaw og storya. Basta lagi kay og kami mag-chat-chat, mura mi og mga babaye nga manlibak. Hinawayon man di ay kaayo ning amaw. Og tama day bay gamay. Og wala mi lagupat, naga-video call mi, pero naay something. Lagi. Murag wala dyan na tagbaw ba. By the way, facts about Christian. Number 1, hinawayon kayo, libakero. Number 2, usog kayo maghago. Number 3, grabe makapanggigil sa tumoy sa kundughan. Then katong third na mo nga tukhang, kay ako jud ang nakabayad sa in. Lagi. Kay mo apas lang daw siya, kay naa daw siya hapiton kadyot regarding sa iyang work. Ako pod nga tik-atik og suot sa akong jogging attire aron ingnon nga nag-jogging pag-ugma. Lagi. Best in costume kaayo ko. Kaniguro among first tukha nga dili mi hubog duha. Pasabot amo ani nga choice. Dili na mi ka reason out nga lagi hubog mi og tawag ng laman lang. So naguna ko sa in og ako ang nagbayad. As in by gamay. Sa tanang uwag nako never ko gabayad og in kay lagi ang lalaki dapat ang magbayad ana. Sa mao na to. Pagsulod ay niya, hard man dayon kaayo siya. Gigakos ko niya o gikis. Lastar na mi og gihigda. Og maglaag ko og gabi wala day ko nagabra. Either ga-jacket lang ko or nipple tape kay lagi akong tutoy, dili ingon ana kada ko. Pero ambot nga sa paghigda namo ana siya, nga ganahan kay ko sa imuhang tutoy be. Dili kay dako, dili pud kay gamay. Unya, tindog pa jud kaayo ug dili laylay. Ug iyaha dayon nga gitutoy nga murag bata. Iyahang ginagunit-gunitan ako ang nipo ug ginapisga-pisga ug makita jud nimo iyang gigil. Kay mura na siya og buang nga magkirig na iyang lawas sa kagigil. Nga imbes sa akong nipot nga pangusgan sa iyang ipo naman noon. Imagine ko na nga bata nga mag-strong. Ingon ana gyud iyang lagway. Ako siguro ko katawa kay gagara-gara manggod siya. Sa dili kadugayan, iyan ako nga giupuan. Gentle kayo iyang kiss. Gigunita niya ako ang patok o gipress iyang body against mine. Hinay-hinay mi og tindog o giabot niya ang switch sa suga o gi-off habang katsula mi og gentle. Ginapulpod na ko iyang body padulong sa kuha habang akong usa ka kamot gakuot siyang gagahi nga espada. Massage lagi kayo o gikalit ko niya og patalikod habang naa pa ko isuot nga panty. Iyahalang gihawing pakilid o gisulod og kalit iyang espada. Gipayo niya og taman. Sagad kayo. Ginapaak na ko ang joint sa akong usa ka finger habang giginhawa og lalom. Og nagmaot. Iyahang isa ka kamot, iyahang gigunet sa akong shoulders para mag-alalay. Unya giararo ko niya padulong sa bed. Dogs pod habang gaatubang sa samin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Then 1, 1, 1, and 1. Mao na ang beat sa iyahang pagbayo. Kusog, unya hinay. Every time nga iyahang paspason, ma-feel yun nimo ang fireworks sa imuhang ilalom. Lami kayo. Syagit na pud ko. Since dugay kay siya mahuman, gimissionary position na pud ko niya. Ginagunita na ako iyang damong. Unya medyo ginachoke pud ko niya. Unya taas na pod akong duha ka tiyan. Haka. My favorite position. Gigunita niya akong duha ka tiil gamit iyang usak kamot. Ahaka. My favorite o pinakaganahan nga posisyon. Gigunita niya akong duha ka tiil gamit iyang usa ka kamot bay kamay. Perti niya nga bayo. Hangad-hangad pud siya sa kalami kay sampak kayo. Murag maigo na ko ang mga intestine sa sulod tungod sa kasagad kay akong ginayaw-yaw kay. Baby, do it hard please.
more baby please. I'm almost there baby. Ug hard kaayo ang amuang sex. My sweat was all worth it as well as his. Ug gigawas niya sa kuang tami. Ug nag-rest dayon mi. Kapoy kayo ko bisan dili ako ang nag-drive. Ngano man na, uhaw kayo. Mayo na lang nagdala siya og water. Ingon pa nila nga dili kalami mo dala ug dili mangita ang imong partner og tubig. Mao to nga nag-rest nami. Ang porma namo, iyang ulo nasa kondughan. My favorite cuddle position. Pero akong gi-break ang silence ug ana ko niya nga bawal ma-inlove ha. Tilaw-tilaw ra ni. Nagkatawa din min duha, ana siya nga sure oy. Ug nag-smile ra min duha. Istorya gamay, unya natulog na dayon. Tama jud ay ilang giingon nga kapag kapuyan ka maghagupit ka. Sa Christian perting haguka. Dili jud ko katulog kay perte maniya nga hagok. Pagkaugma, gimata na pud nako siya og hugs and kisses. Alas 6 pa to. Unya, nanginit kay ko pagmata nako. Nibakod ko og nangihi unya nagmugmog. Pagbalik nako, nakita nako nga nigahi ang iyang espada. Akong gigunitan ug akong gitilapan. Nakamata siya gamay og nag-smile. Gigunitan day niya ako ang nawong ug ako ang gipadayo ng ako ang ginabuhat. Taod, medyo basa na ko. Ako siyang gipatungan ug ako ang gisulod iyang espada sa kuang sakupan. Ug nag-drive ko. Driver day ko. Bitaw. Nag-drive ko hangtod na feel na nako akong miming nga natukan. Nibaba na ko pero siya kay bitin pa daw. Nitindog siya ug nag-ihi. Kunya pagbalik iyang gitiwas ang ako ang gisugdan. Sa moto, 7 a.m. na tubay gamay. Remember my jogging outfit. Nag-send din ko og picture sa mga GC nga naka-jogging ko gikan. Paningot oy. Productive kayo ako ang jogging. Tama di ay. Nanluod na si Dan. Murag correct. Ang update di ay sa mong outing unta sa beach kay ingon si Dan nga dili na daw madayon. Unya ana pod si Christian nga dili na lang po daw siya modayon kay wala gigrant iyang leave. Nanahin ako sa akong uyab ato. Dili unta siya mosugot pero since assertive kayo ko, wala siya mabuhat og modayon jud ko. Para pod sa kuang mental health. Og to make the story short, bisag ingon si Dan nga dili siya mosugot, ni dayon jud mi. Pero kami rang tulo. Habang gibiyahe mi, hilom kaayo mi. Pero taod-taod na okay naman po noon siya. Nag-road trip mi padulong sa Samal. Pag-abot sa Samal, lain kayo ang paminsar kay na awkward na ang tanan. Manamog kaon, gamay lang nga istorya, dayon nanluod na pod si Dan. Habang naami sa shore, naglahi si Dan og lingkod og niapas mi. Pero murag wala siya ganahe. Bahala yun siya. Sumoto nga naglahi mo og lingkod ni Karen. Istoryahanay about sa mga past few days. Kaya nabantayan lagi daw minila nga murag naadyo daw kunoy something sa mua. Anapod ko nga wala manggod. Una-huna rana ninyo, unya praning kay mo. Lobat day ko ato nga time, unya wala ko'y ka-chargean dito. So wala ko gagamit sa akong phone. Taod-taod, nanawag si Christian kay Karen. Saying hi. Nag-inom po day siya ato nga hitabua. Kami ni Karen medyo hupog na po. Ana din si Christian kay Karen habang nag-video call. Ngasa day si Faye. Unya, gipakita dayon ko ni Faye. Yatubang sa ko ang phone ug ang amaw nagnisira. Gosh, na-miss na ko siya. Pero char, bag-o ra gani na tukangan. Igat tagyo na ako eh. Sumoto nga nakita na ko niya. Unya atik-atik dayon og istorya sa ko. Ngamusta naman ko Faye? Noon sa ka, hubog naman guro ka. Kay mao man to'y pagyarok na ako sa baso sa tequila. Taod-taod, anak ko nga maglakaw sa ko. Mangihi. Ana din si Christian. Asa man na ato si Faye. Habang gabarag-barag ko og tindog, ana din ko nga mangihi ko. Kuyog ka? Sabay katawa. Sumoto bay gamay kay medyo late night na og hubog na jud ko. Anak ko ay Karen nga maligo ta. Og nag-ilis na din ko sa kuang two-piece. Dili man jud ko gasuot og mga inaani ba.
Pero sagdi lang, wala bitaw ni sila kaila sa ko adere, o why not? Dili man ko kagiron og medyo hamis man sad ta. Sa moto nga nagtupis ra ko. Then moto nga naligo me, then inom, then hubog. Nidolen si Dan sa kuha. As usual, gibadlong ko niya. Dili daw ko palabi og kiat kay daghan daw nga lalaki ang gatanaw sa kuha. Unya-ana ko sa iya hawid seryoso nga tingo. Nga Dan, I wanna keep distance. So let's enjoy the night. Then nag-istorya na po siya. Sermon as usual. Kapoy na paminaw. Then the morning comes, sakit kaya kong ulo. Yasikaso din ko niya. Nangaon me, then taod nag-uli. Tulog lang ko sa mong biyahe kay kapoy kay ko. Gusto na pud ko mag-uli. I am fully decided to keep my distance from him. That night di ay, nag-ingon ko kay Karen na maglayo na ko kay Dan. Ingon pud siya nga siya pud daw. Sa moto, nga nakauli nami safely. Pag uli na mo, start na nga gi-ignore na ako si Dan og nag-leave na pud ko sa mong GC. Sige og contact sa ko si Dan pero wala lang nako ginapansin. Ako na pud siyang gi-block. Si Karen ga-communicate gihapon me pero usahay na lang siya. I distanced myself cause I was guilty. Og si Christian di ay nag-leave na pud sa GC. Wala na pud sila nagka-contact ni Karen. Nagka-contact sila pero if naalay mga questions nga importante. While kami ni Christian, getting stronger sa mo ang pagbiga. Nag-video call gihapon me with something. Usahay naga-input. Same gihapon nga mo ang paglabing-labing. Wild and hard. We keep doing that like twice a week or usahay if busy siya, once lang. Regarding sa kong uyab, he doesn't have single idea about me and Christian. Siya una-huna, butan kay ko. I'm a good girl. Wala siya makita sa kuwang phone kay na-orient namandaan si Christian na if mag-adto akong uyab, no chat, no text, and no calls. Just wait for me nga ako na ang mag-contact sa imuha, anak pa ko sa iya. Since LDR me, wala pod ko kabaloon sa iyahang mga katikaran dito. Pero ako nabalaan, love na ko akong uyab, og dili ko gusto nga mawala siya. Sorry po ha. Bigaon kay ko nga pagkababae. Pok-pok nga wala ginabayaran. Igat. Luod pa sa ulod. Pero wala ba mo kabalo nga ginakaon ang ulod? Kinamukbang pa dyan. Bitaw. Shout out di ay kay ate nga nasuko kay sa kuha. Ayaw ko balakat eh. I will tell you the story kung naunsa ang ako ang gaba. Og ladies and boys, mao kato ang confession nga mukbang. Og karon labs akong basahon ang inyohang mga comments sa mukbang part 1. Ingon si NC nga hi bye musta. Okay ra bahala gulay mukbangon. Ay kang Hazel Rosales, shout out by gamay. Val Ignalig, pa shout out by. Hi kang Claire Abelia, shout out to you. Apel kang Mary Jane Hukarap o kang Alien Vlog, pa shout out by gamay. Hehehe. Kang Naranjo Luz, hi by gamay, always here nga naminaw sa imo from Hong Kong. And also kang Lizelle Rolona, pa shout out by gamay. Samoa ka sa F-boy and F-girl, oy. Shout out by gamay. Avid reader here from Bansalan. Josephine Canilio, hi. Hello by gamay, kumusta? Keep safe always diha by gamay. Mayat Kaniban, hi. Thank you by gamay for another confession. Nilovia Aki, hi. Salamat pud kaayo sa inyong pagpaminaw. For Tico Vids, pa shoutout by gamay, hi. Mukbang pa more by gamay. May pa sila. Unsa na sad ang sunod sa tukhang og mukbang? Napod ko robay. Anyway, bye, walay part to sa bar encounter. Amping ka diha, pirmi diha, bye gamay. God bless. Argeline Angana, hi. Magkatawa man sa tani messenger, oy. Rachel Moratalia, diba? And also saying hi and shout out kay Jack Valesco, ingon siya nga nakapaminaw ra gyud ko og bag-ong update. Ako nga puro gipaminaw kay pila nakabulan na upload. New BDI. Bye. Ang tingog nimo makahuno og panty.
kidding aside kay mabukbukan taw gasawa. Paktay ay. Michelle Dumaog pa shout out by gamay. Also kang Sheila Marie Duran og sa Duran family from Dumaguete City. Hi. Silingan rata sender taga magsaysay rasad mi. Paktay silingan kaila. Silingan na daw mo ingon si April Joy Logang. Hi kang Ann Abier sana all mukbang. Hi by gamay. Hi to you. I miss your voice by gamay. Joy ha. Kabulaw hi. Ving Bujungan, hello by gamay listening from Hong Kong. Hi. Rose Montes Claros nagkatawa siya. Pa-shoutout by gamay lingawan ako eh. Waiting sa part 2 Miss Faye. Unta nakapaminaw sani when nasa Patigayon. Hi. Sarit after 100 years naka-update ra jud. Hi kang Joyce Net Gonzalez. Hi. Hadlo kay niya klase nga pagka-amiga. Joyasha Padilla. Hi. Nakapaminaw na pod ko by gamay. Pa-shout out naman by Evelyn Terrana. Shout out to you. Botngi gyud og as a friend. Hi kang sana labing as a friend. Mukbang as a friend. Delikado ni nga pagka-amiga bigaon. Daray sa my world. Hi. Lami siguro na nga mukbang. Geraldine Rinalda. Ingon siya sana all. Pa-shoutout by gaman. Siguro. Lami. Mukbang excited kay kumaminaw abi na kog natukan ng sender. Grabe may kamuda tukan jud. Usamay anong natukan man siya. I-sure lang jud day nga dili ka magmahay-mahay abot sa panahon samot nagmasakpan ka sa imong uyab. Remember way aso nga makumkom og karma is a bitch basin abot sa panahon luod pa ka sa ulod para sa imong uyab. Diha na ka magmahay samot nagtarong imong uyab. Sangko langit imuhang pagmahay. Mao day ni. Hay kang Christy Torrehasay. Shout out from Cyprus Maribel Binag. Hi. Aida. Lami kay paminawon. Sana all na ikamukbang Kian Polo. Hi. Kabuang sa story karon ay pa-shoutout ay by gamay always listening here in Saudi Arabia. Miriam Pentado. Hi. Jackie Piodos. Angeli Pitogo. Hi. Shout out to you. Pagkamukbang nga ba oy. Shout out by para sa mga taga sana all aning imuhang channel. Kinis Grafe. Hi. Naawa ako sa boyfriend niya, ba't pa siya nagpagalaw sa iba? Maria. Hello my gamay pa shoutout ko, avid listener ko from Kuwait. Hi. Sa tong ladies and boys, loves na to nga nasa laing nasod, maayong pagpaminaw og daghang salamat sa pagpaminaw amping mong kanunay tanan diara. Advice na ko kay Karen, ayaw ko yuga ni si Faye ko makig-meet up ka kay delikado man dahil ni siya besh. Alaisel Custoria. Hi. Pa-shoutout by gamay, avid listener OFW sa Abu Dhabi. Thanks and God blessed. Elizabeth Panunsyal. Hi. Pa-shoutout by gamay nga always nga nagapaminaw. Karen Alivio. Title palang daan, expected na ang kinananay. Chari Tagom. Hi. Sunday. Unta na ni part 2. Mo na si part 2. Sunday Kodara. Hi. Shoutout sa you. Fredalet Sopilana say makamingaw ang tingog ni mo bay gamay. Pa-shoutout and thank you. Oleros Ariliano. Hi. Jess Luang, salamat kaayo. Mas tindot ang story by tungod si Muntingog. Basta gwapo. Hi kang MJ Abuava nga naa sa may South Korea dapita. Hi. I don't get that sender kundi naka-happy si mong uyab lagi. Deserve niya nga ma-happy sa laing tao. Dili ka magsige kag shit and mukbang sa laing laki. Karma is a bitch, raba. Good luck na lang sender. Para kay Karen Jai, ayon na kuyog anong fake. Kita ng laki ni mo mapadulong dyan niya. Ay kang Meshley MV. Hi. Ay kang Amari Undang baka. Sana all na mo mukbang. Di sana all rayod ko ani. Grace Gigana. Hi. Ahak ni mga F-boy Jo. Ay kang Baby Zane. Clavel Jalid. Hi. Abi na kog Hi kan Joe Marie, salamat sa pagpamina. Makabitin murag wala pa ni ending ilang mukbang ba. La pa jud.
relaxing kay kag tingog jud bay. Anday inday ani hay. Kinsa gud ka bay balig siya dahag I'm bay gamay. Hay kang ati yan. That feeling nga naka sa office nga naminaw sige ra ko katawa. Makasab-an man ka ako ani sa manager. Nindot kay sa paminawon imuhang tingog bay, pa shoutout bay gamay. Rofelina Arnoc. Sa tanang mga nag-comments, salamat kaayo sa mga wala nabasa, pasensya kaayo sa mga kanunay always nga naminaw sa tong mga confessions dere bisan unsa pa nga klase nga confessions. Daghang salamat kaayo sa inyohang pagpaminaw. Ug syempre, kung gusto mo nga mag-share sa iyong mga stories, pwede mo nga mag-message nako diretso sa ako ang messenger, pero dapat tinuod nga account inyohang gamiton ha. Kay kung pananglitan nga sana dami account lang ang inyohang gamiton nga messenger account or FB account, dili nako na siya basahon ha. Kay dapat tinuod nga story ang atong basahon diri. Dapat sure ko nga gikan sa tinuod nga tawo. Kay masakitan na sad taani kay abi natog tinuod pero dili di ay. Bitaw daghang salamat kay tanawa lang dira sa may description box below di ay ang ako ang messenger og basin di ay na imo share, donate. And ladies and boys, daghang salamat gyud kaayo sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod higayon na natin. Thank you very much kaayo mo.